May buntag sa atong buhi nga Dios, ingon man sa matag usa kini atong tanan mga igsoon. Salamat po dako na po sa Ginoo ning usa na ka higayon na aniya na buta nagkatikom nagkita-kita ning sayo sa kabuntagon aron sa pagday ug pagsimba sa gamahan ng pangalan ni Ginoo Jesucristo. So walay laing ipataas na to sa atong tagsatan sa kinabuhi kundi ang pangalan lang ni Ginoo Jesucristo. Amen. Kinsay man ipayo dili? Amen. Kinsay kanang antam na ko kahapon na lang, manahon na lang na ugma, Domingo na po, makamit na po ko sa Ginoo. Amen? Kanang una nagtatong nahon na ba niya, kung nahon na, nag-prepare na mga sinina, o sa isang ubon, kaugma, yan na ba? Diba ka nang excited na kayo? So, nasayit ko nga, matag-usa ka na to, nintag na sa kabuntago, excited na po ka sa pagpamina ka sa pulong sa tumbuhin ng Diyos. Amen? Amen. So, mga igsoon, no? Salamat po dako sa itong mga kaigsoonan na walay pua sa pagsiging ampo, bisan pa sa mga panghita po karon, no? Nasayon man yun na, ang matag-usa ka na to, nagsiging yun ang ampo. Amen. Labi na sa itong mga labuan, sa itong mga mahal sa kinabuhi, sa itong mga friends, no? Na ang liuban, magsiging post, diha sa FB, ang uban diha sa YouTube, ang uban sa gasa, basta doon ay mag-text na ito sila mahigala, nagsige sila support ang mga pag-ampo. So, salamat sa Ginoo na aning tanan, mga igsoon, ang itang tanan, nagkahiusa yuta in terms of pag-ampo na gani. Amen. So, salamat din po, aning tanan sa kabuntagon, mga igsoon, din ito maglangay, atong ukbon ang atong mga Biblia o atong aplihan, ang atong mga Biblia, mga igsoon, diha sa book of Colossians o Colossas. Sa Binisaya pa, no? In the book of Colossians, chapter 1, verse 9 to 11. Atong basaho. Nag-ampo gayon kami kanunay alang kaninyo, sukad sa pagkasayod namo ni ini. Ipangayo namo sa Dios nga masayod unta sa iyang kabubuton, masayod unta kamo sa iyang kabubuton, uban sa tanang kaalam o kahibalo, nga gihatag sa iyang espiritu. Verse 10. Aron makahimo kamo pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo o makabuhat kanunay sa mga butang nga makapahimuot kaniya. Magmabungahon ang inyong kinabuhi sa tanang mga maayong buhat o magdugang ang inyong kahibalo mahitungod sa Dios. Hinaot unta nga lingkunot kamo sa kusog nga nagikan sa iyang mahimayaong gahong aron makalahutay kamo sa tanang nga makapailog uban ang kamaya. So, mag-ampo ka, Father God, itang nasa nabuntagon. Amo ka pasalamatan o Diyos sa imo mga mensahe. Lord, nagtuo kami o Diyos ng imo mga mensahe nga amo balungi sawan o gamong nadumog. Lord, imo na kinigi panalangin na. Panalangin ko sa mga Diyos ang matag-usa ka namo nga niya karon. Yung man ang mga kaigsoonan nga nag-sunod ni Ani Ginoo Lord God. Lord, ikaw Ginoo magpanalangin usap kanila Ginoo. Nag-tanaw ni Ani, panalangin ni usap sila sa espirituhan ng kinabuhi na masabta nila Ginoo. Lord, ang imo mga pamaagi o Diyos Lord God. Doon lang na sila understanding Ginoo Lord God sa pag-sabot Ginoo Lord God sa imong mga mensahe ng tanda sa gubuntagos. Lord, salamat-salamat o Diyos sa mga kaigsoonan na ikaw nag-proteksyon, nag-ampo diri, nasimti, o malinaw ng Diyos. Nag-ampo sa bako, o Diyos, na imong tagaming tamunan sa imong hamili ng lupo, sa tagaming Ginoo, Lord God, mag-among pag-asawaan ang imong mensahe ng tagna sa imong tago. Among itugyan, o ihagat pa niyong among mga pag-ampo, mga pagpasalamat in Jesus Christ. Amen. So, diri sa New King James Version, mga ito, ang tumasama. For this reason, we also since the day we heard it, do not cease to pray for you and to ask that you may be filled with the knowledge of His will in all wisdom and spiritual understanding, that you may walk worthy of the Lord, fully pleasing Him, being fruitful in every good work, and increasing in the knowledge of God. Verse 11, strengthened with all might according to His glorious power for all patience and long suffering with joy. So atong topic ni Dakna sa kabutangon, how to pray for those we love.
usahang pag-ampo para sa atong gihigugma. So atong nakita diha sa Book of Colossians chapter 1 verse 9 to 11 si Pablo, no? Duna sa ilaw kayo ang mga pag-ampo mga igsoon dito sa taga Colossus, sa taga Colossians. Kita po, nagtuo ko nga ang matag-usa ka na to, aduna tayo law o duot kayo ng mga pag-ampo nga to sa itong mga mahal sa kinabuhin kung asa man sila karon. Amen. Amen. Lang, layo sila sa ilang pamilya, layo sila sa ilang amahan o inahan. Nag-aampo ko, nag-aampo ta nga to kanilang mga iso na malikay in town sila ni aning magkamatay, ni aning atong kontra nga dili makita mga iso. Ingon ana ang nahitabo sa kasing-kasing ni Apostle Paul mga ikso, no? Gihigugma ni Pablo ang tanang taga Colossus. Ugani naabot ko ni nato dire mga iksoon, no, ang iyang sinulat. So bisag layo kayo sila si Pablo sa taga Colossus ani nga tay mga iksoon, kay wala pa siya mag-adto ni ani kay ang iyang gipadala ang iyang mga disipulo usab. Pero suod kayo sila, bisag lagyo ra kayo sila tungod sa mga pag-ampo mga igsoon. Tinuod niyo di ay ang giingon, no? Sa kanang panuntihon nga, bisang pagtong sa kalayo ang imong silingan, bisang pagtong sa Amerika, mahimog yun po na imong suod. Nga naman, tungod mangod sa panahon karon, tungod sa internet, no? Murag na araw sa dool. No? Kaysa na sa imong silingan, nga hapit imong magkailhanay. No, di mo magka-estudyahan ay ang lagyo like mo'y hapit kada adlaw, no? So ingon ana, so ang nahitabusan ni Apostle Paul mga iksoon, bisag lagyo sila, no? Malipay yung si Pablo nga tungod sa ilang pagtuo, no, naglaom dako kayong paglaom ni Apostle Paul o sa ang iyang gugma nga to sa mga taga-Colossus mga iksoon. Nag-ampo si Pablo para nila o specific kayo kayo ng mga pag-ampo mga iksoon. No, labi na ganoon sa ato, ganoon nga pangita po. Dapat nga itong mga pag-ampo, kung ganoon dapat specific po. Murang tag mga doktor ni Ani. Kung ikaw doktor ka, magpataka lang kung kagusita niya, kung saghilanta ng imong ihatag, dili panghilanan nga tambal, huwag yan ma-specific. Kita nga mga Kristuhan, dapat ma-specific po na ito. Ang itong mga pag-ampo sa mga panginahanglanon, o sa iyang need, ato yung iampo po specifically mga iksoon nang sama ni Apostle Paul. So karon ligtas na sa kabuntagon mga iksoon atong paminawon kung giunsa pag-ampo, pag-pray ni Apostle Paul mga iksoon ang mga taga-Colossus nga iyang gimahal pag-ayo mga iksoon. Una, no, by praying that they would know God's will. Pinaagi sa pag-ampo nga unta makahibalo sila sa kabuhuton sa Dios. Ikaduha, by praying that they would know how to walk. Pinaagi sa pag-ampo nga unta masayod sila unsaon pagkinabuhi diha sa Ginoo. Pag-ampo na ni Pablo specific. Ikatulo, by praying that they would know God will mga igsoon pinaagi sa pag-ampo nga mailhan unta nila pag-ayo ang Ginoo. Kanina, pray that they will know God's will. No, karon God will, mga iksoon. So, mailan mo ta, kung ayaw, sa mga taga-Colossus. Kaya nakita man ni Apostle Paul ang kainit sa mga taga-Colossus tungkol sa balita sa iyang ipadala dito, no, nga, mo ko'y nagsigi o hatag o report niya, o dako kayong kalipay ni Apostle Paul, mga iksoon, ni Apostle sa sulugoon sa itong buhay ng Diyos nga wala po siya ipuas, wala siya undang sa pag-ampo ng tuusap kanila mga iso. So mo ito'y hinundan na nakapainit o pag-ayo sa iyang pag-ampo ng to sa mga taga-Colossus mga iso. So atong sundan gano'n nire sa number one, by praying that they would know God's will mga iso. In verse 9, nangaingon, sa verse 9 nangaingon, nangaingon, for this reason we also, since the day we heard it, do not cease to pray for you and to ask that you may be filled with the knowledge of His will in all wisdom and spiritual understanding. So filled with knowledge of His will. Kahibalo. Dapat doon natin kahibalo sa kabubuton sa atong buhi ng Diyos mga iksoon. Doon natin will
sa kabubuton sa atong buhi nga Dios nga igsoon. So dili ato makita mga igsoon unsa ka importante ang pag-ampo ni Apostol Paul mga igsoon. So mas matag usa kanato dako kayo og paglaom no? Kung kita magmainampo unta ngadto sa atong buhi nga Dios. Amen. Doon na tayo madawat. Matod pa sa uban na alam po mong kalain, no? Bisan sa mga nagsunod, kung nagpaminaw niya, ingon man ko, no, na matod ba nila na ang pag-ampo daw, prayer is not prayerful. Ang nagbarog in town dili nga nagsulti ni Ana, daghang mga tao, ang ni kuan niya pa ni Ana ba? Tiniingon na siya, prayer is not powerful. Pero naanay sumpay. But powerful and effective. Prayer is powerful and effective. Amen. So effective mo kayo ang mga pag-ampo, mga igsoon. Dili lang ato makita, pero nagapamumak din diha sa atong mga espirituhan ng kinabuhi. Amen. Nagalihok na siya sa atong tagsa-tagsang ng kinabuhi mga igsoon. O gani, ikaw na nang makakita sa kaayos sa Ginoo tungod sa imong mga pag-ampo, o mga pag-ampo sa ubang mga tao diha sa imong mga mahal sa kinabuhi mga igsoon. Kita na lang nimo ba? Imo o diay, dunay pero. Dunay mga pag-ampo na mahitabo. Dili ta kakita sa mga butang na atong ginaampo no sa espirituhan ng kinabuhi ng espiritu nagtuo ta nga adunay nga paghitabo dinha in between nga wala na tong makita. Amen. Sama ra kun sa TV o sa remote control na ako diri nya inig ana na ko diri sa TV inig banhin na ko sa channel 7 mahibom ka ngano na banhin mo sa channel 7 unsa kay dai nahitabo diha in between sa remote control o sa TV nga to adito unsa kay nga paghitabo diha nga wala na tong makita nganong na change man to dito. Nganong nausap man to dito nga channel? Oh, tanaw mo to. Kanang 21, no? Or 5, channel 5. No, may buka. Ano man eh? Doon ay mga panghitabo nga wala itong makita. No, nga na, nangahitabo diha sa taliwala nga wala na itong makita. Ngunit ano usap ang ato mga pag-ampo mga igsoon. No? Amen. Praise God. Salamat sa atong buhay nga Diyos. Matod pa sa nag-testimony din eh. Salamat siya ako sa Ginoo. Ang mga pag-ampo mo, igsoon mo na yung usap. Usap at key. Na ang Ginoo magpadala siya sa iyong mga panalangin, no? Sa iyong protection. Sa tanan na itong mga needs, ang Ginoo, ang pinagi sa pag-ampo, magpadala sa tanan mga iso. So dapat, ang matag-usap na ito, filled with knowledge of His will, mga iso, kahit baluta sa kabubuton sa atong buhi na Diyos, mga iso. No? Si Apostle Paul, nasayang magtanga, usa siya ka persecutor, no? Usa siya ka manlulutos sa unang panahon. So wala pa siya mag-alagad, wala pa siya mo-serve sa atong buhi ng Diyos mga igsoon. O nasayad ta, o nakakita ta, o atong nabasa ang iyang mga kaagi dahil sa book of Acts. Kasi unang namatay, na iyang i-aproban si Stephen. Dahil ang Diyos kayo, no? Sa in English, Stephen. Pagkanindot ang pangalan, basta binisaya na gali. Stephen. Stephen, yan na siya si Stephen. Di ba? Murag si Juan, John o si Judas. Murag si James o si Santiago. Ito, hindi rin na sa'yo. Ako nga, James. So, yung ana, nasayin na nga si Apostle Paul, ang iyang kagapon ko sa siya. Usa siya ka tawo nga mangingig. Wala siya gisay luan. Mabata magagmahamtong niya basta makit-an kaniya nga nagday ka sa tumboy nga Dios nga naman ang iya mong gituohan sa una kung nagtuo siya nga sakto. Pero sa pagkakita niya sa kamatuoran sa sakto nga dalan iya nang gidepensahan ang iyang giluto sa una. Kung mao na po iyang gigupot ang katong usa ka relihiyon nga iyang iyang namat-an, no? Sa iyang buot, nakakuha siya kuan ito mga pagtulunan nga dili angay masunod pero mo na po iyang gilutos
Sudah kada pun kayo mga tao nga nagkukukukun niya apos yung mundali, ginunahunaan mo siya nga pakyon. Diba? Ikaw, tawana ka, ikaw ay nagpatay siya kung ikagaw. Ikaw dito, hindi ko kalimot ni mo. Kasi apos yung mundali, may kalikita ba nga po siya? Lusot din niya, alit niya, agi niya. Ikaw nga tawana ka, sinilog niya nga mapatay ni mo. So, stop po siya. So, doon na dyan lang mga pamahagi ang ginoong eksyon. So, kung kita, puno lang ta, sa kahibalo, sa kapubutuan sa atong buhay. Amen. Pwede rin mag-unta na mag-ampo ra si Apostol Paul na dili lutoson. Or unta, mulampo sila. Pero, ang iyan, giampo ni Pablo na unta, mahibalo sila sa kapubutuan sa atong buhay. Yes. Morgan na, Lord, mag-ampo ako ni mga tawa na Ginoo nga mag-ahibalo unta ni sila sa imong kapubutuan. Wala kong mag-ampo na niyong mga tawanan Ginoo nga ilayo sila sa mga paglutos. Ilayo sila sa mga kakulihan. Ilayo sila sa mga pagsuway. Wala kong mag-ampo na Ginoo. Kundi nag-ampo ako nga makahibalo ta sila sa imong kabubuton. O Diyos. So yung una, ang atong i-ampo na ng mga tawanan Ginoo sa una pong panahon, di hatag ika. Salamat sa Ginoo. Ang isun sa mga tao na walay puas na nagsigig ampo na to hangtod nga nangabag o ta. Amen. Matod pa sa mong ginikana, sa utao na yun ay nilang pagsilig ampo, nako. Bisa o sa kapastor nga, nagkita mi, ni Pastor Dongdong Tibul, nagkakita mi, nahibong siya, pati niyang lipayas, hinlak o gakos siya o maayo nako. Tungod kay dili siya katuong nga mapastor ko tungod sa akong pagkabadungon sa ulang panahon mga iso. O siya magtuo, bantin niya hilaga, pastor na yung kakarapati. Nasa iyo'y pagkadating na sa ulang panahon. Kanang imong amahan, imong inahan, kanatanggong Bible study dito na mo, kamong tanan, magdaglistahan, ipaampo. Hallelujah. Praise God. Tuon man, naiabot o mga pila na tuig. Usa ko nabagpo. Usa ko nagkasunod kung nakakita sa kabubuton sa itong buhay. Naabot ang mga pila na tuwi. Naabot siguro mga almost 20 years. Mga ikso. Kaya sa una, nabawang pumulutos ani ngayon ani. Kining hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Pinalingwa tayong kalimutan niya. Pwede nga itong atong ipagkamataan. No? O atong tapigang maayo. Diba? Sa unang panahon, yung naanak ko. Pero salamat sa Ginoo nga doon ay mga tao na walay puas sa pagsiging pag-ampo sa matag-usap na ito. So that's why, ani at ganun doon eh, nagkakita-kita ta. Amen. So, plano ni sa Ginoo mga iso nga kita magkakita-kita ta. Amen. Praise God. Hallelujah. So, dapat magkaila ta sa will sa itong buhi ng Diyos mga iso. Unsa ka-importante ang will ni Lord mga iksoon dito sa itong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi mga iksoon. So, unsa ka klaseng kahibalo ang anak ang kalimong karon iksoon? Unsa ka nga kahibalo? Siguro, ikaw na sayo na ni ana o unsa na nga kahibalo ang anak ni mo karon. With what knowledge are you filled? Diba? The knowledge of the world's condition. Kini bang kahibalo ni aning kalibutan na, no? Sa dagan ni aning kalibutan na mga ikso? Or ang kahibalo ba sa tibuok kalibutan? Ang anaani mo? Or ang kahibalo ba sa pagduwa o basketball? O sa nagkalalaing klase ng sports mga ikso? Or ang kahibalo ba na aning mo ang pagpadagan, no? Sa negosyo? Business? Or ang pagpahibalo ba, ang kahibalo ba sa pagpadagan o mamanage ka mga eskwelahan o unsa pa diha? Unsa nga knowledge ang naanin mo, ang anaa ka nato karon mga iso? Puno pagkata sa kahibalo sa kabubuton sa itong buhi na Diyos yung na sa kabuntagon mga iso. Ikinagla sa matag-usa ka nato nga puno ta sa kabubuton sa atong buhi nga Dios, God's will dire sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi. Mo na atong pangayo sa atong buhi nga Dios
nga ang atong pag-ampo nga unta kini mga tawhana, o Dios, makahibalo ni sila sa imong kabubuton o makakita ni sila sa imong pagkamaayo, o Dios. Adlaw-adlaw ang Ginoo nag-provide sa tanan atong mga panginahanglan. So, siguro kung ako na baka kinita mga tawhana na Ginoo, makakita o tati one day sa imong pagkamaayo sa ilang mga kinabuhi, o Dios. Ining pangabli o tanila sa ilang mga bintana, magkapanghinutlog, magkapanghinuktok, no, doon natin yung realization na mahintabo sa ilang kinabuhi, Ginoo. Tungod sa imong pagkamaayo sa among mga tagsatag sa pagkinabuhi. Ikaduha, by praying that they would know how to walk. Pag-ampo nga unta, masayon sila unsaon pag kinabuhi. Diyan sa atong buhi ng Diyos. How to walk with God. So, in verse 10, that you may walk worthy of the Lord. That you may walk worthy of the Lord. That ye might walk worthy of the Lord. So, pinaagi niini, makakinabuhi ka mo nga makasangyaw, no? Maangayan. I mean, maangayan sa Ginoo. Worthy. Mahimo kang angayan o takos diha sa atong buhi ka Diyos. Pinaagi. Makakinabuhi ta nga mahimo tang angayan, mahimo tang takos diha sa atong buhi ka Diyos, sa atong pagdayon kanina. No, mahimo ba tang worthy nga sa atong buhi ka Diyos? No? Amen. Sa atong pag-ari, no, sa atong pagpanimbaon. Wala ang Ginoo na limpay na nimo, nga ako na pwede na gyud ang limpay ani padu na gyud nga tan ako aron magdayosa sila. So pagdayon pagsimba nga mo sa espiritu ug sa kabutuhan. Dapat atong pangayoon sa atong buhi ng Diyos, doon natay spiritual understanding. No, nga tulungan ta sa Holy Spirit, how to walk with God. How to walk with God. So, ang espirituanong panabot, magtulo na to sa pagkinabuhi diha sa atong buhi ng Diyos, mga eksoon. So, muna yung pinakanindot, kung doon natin espirituhan ng kinabuhi mga eksoon, matulungan yun ta. Magkinabuhi yun ta. Amen. Amen. Lahi na ang imong kinabuhi kaysa una o sa karoon. Ano man, ibago na ka sa Ginoon, doon na kay espirituhan ng kinabuhi, magkasabot na ka. Magkapahimuot na ta sa atong buhi ng Diyos, kaya nga itong pagpasalamat, nga ito kaniya. Dako na kayo na nga gamit. Mahimuot na kayo ang atong buhi ng Diyos niya na mga eksoon. Doon na natin kasing-kasing nga mapasalamaton ng ito kaniya. Salamat ha. Bisa mo sa mudang na ito. Kung din itang mundang pag-ampo mga iso, nag-ingan mo. Pray without ceasing in the book of 1 Thessalonians chapter 5, verse 17. Unang mga taga-Tesalonica. Ano man, eh pinagi ko niya na mga iso, no? Kung doon natin spiritual understanding, no? At tudlo ka na to, how to walk worthy of the Lord, we gain spiritual understanding, mga eksoon. Through prayer. Amen. Amen. We gain spiritual understanding through Bible study. Kung magsigitag ampo, magsigitag tampo, mga buluhaton, o diha sa itong mga tagsa-tagsa ka mga panumalay, no? Doon natin mag-gain, doon natin mapupo, doon natin makuha, mga eksoon. Amen. Amen. We gain spiritual understanding through our worship with the living God. Amen. Doon natin makuha. Pinagi na natulo. Prayer. Bible study. Worship. Ito sa itong buhay. Doon natin mag-gain. Yan ang mga eksoon. Dili ta masiro. Doon natin tayo mag-gutlo. Doon natin tayo mapukpuk mga eksoon sa atong pagsigi o dayg mga eksoon. Nasa iba mo, kung magsigi ta o dayg ito sa itong buhay ng Diyos, naanap po niya ang protection, copyright and share mga eksoon. Amen. So akong ika-example ninyo na na si Haring David. Si Haring David sa sige niyang dahil si Ginoowal, sige niyang ampag, sa isang hilang, nag-abot na lang ang iyang luha, ang iyang sipon. Sige dahil, sige pasalamat sa atong buhay ng Diyos. Wala sa ikalimutan na naghupo na dahil siya. Hallelujah. Kita siya siyang asawa, masinikal. Ano siya naman yung mata? Nagsige naman si dahil. Kung anong bukita na ng iyang gidahin, pero ang Ginoo, nag-ipay sa ipuha ng Haring David. Amen.
Siyang tapi di-persecute siya sa iyang kauban sa panimalay. Ang iyang asawa. Kinsa'y nakasuway na rin ato na di-persecute ka sulod sa iyong panimalay. Kasuway na tantanan ni anak sa atong kapika sa kinabuhay o sa atong mga higana o sa atong mga iksoon. Ano di ba rin yung pagtinuuma ko? Ano nga sa nilo yung halimuya na magka? Diba? Persecute na ang sulod. Pero salamat sa Ginoong Ekso si Haring Labis. Wala niya panumbalinga ang mga paglutos bisan pa sa iyang mahal. Ang iyang kapika sa kinabuhi mo yung nilutos kaniya Ekso. Nipadayon siya sa pagdaig. So tanan ang mga buhat sa kaaway nga may atake ni Haring Labis at tumatay kay si Haring Saul. Nagunahuna naman pagpana po niya, pagpatay niya ang mga kudyong, ang mga banak, mga Eksoon nga muabot na itong Haring Labis sa iyong pagsiligtay sa Ginoo o manglapos lang, dili siya maiko. Ano man? Iproteksyonan sa Ginoo. Amen? Doon ay proteksyon. Pag-ana siya itong Haring Labis, pag-ana na timing, ni Agi ang bangkaw. Pag-ana, sigurus na niya, ana. Pag-dahit niya pa si Ginoo, pag-dupo, Agi doon niya yung bangkaw. Diba? So, ingon na anaw, atin nilimutan, bakit pinaagin doon natin, mag-gain na ng mga Eksoon. No, we gain spiritual understanding through prayer, through Bible study, and through worshiping. Yan, mga Eksoon. Hallelujah. Praise God. Katulad ang dahil po nga katong, sakit kayo ba nga nandungang sa akong kinabuhi? Ang katong time ba nga nag-Bible study mi nire? Sa diha ko man ang Bible study, nagkatod mi sa class life nato sa Anglikanan, nato sa Suomono. Kay wa sila suka, dire bang i-charge sa church. So pag ako man ang Bible study, kung mas nagkatambo ni rin, ako ihato dito. Kuyo ko sa kumanak si Dalika. Gamay pa na sakay sa motor, dahil sa subangan. Asawa, at dito, drive naman mo ito, pag-abot na ito sa Suomono. Namin kasugat ng motor, na may pagkapaka, Ano nga kung asawa ko sa mga doon? Kung ay, naging tanlo na ito. O, may kalimutan. Pagkatataon, dito naman ang umangod, tungkol sa basketbolan, ang mga mong hihantan niya, last night, dito ang bahani, dadaan ko, talagang tumama. Pagkatataon, mga after mga bilang kasigundo, na yung masama, naman po magkudat. Pag-ingon niya, naman po siya, gikuan na kong motor, ipabaraw na po niya, kung itanong, paghikapay mo, hikap, tibuparting lawas. Jesus, karong pag-ana niya sa iyang aping, pag-ana na may dugo, parting kuyawan. Wala na ko, pwede mo, pasakay motor, pagulot pa yun. Gidaan ko ato sa hospital. Sige, samtang nagsigiming, biyahe pa doon sa hospital ng Eksoon, sige siya suka, apul-apul na. Ya, sige, tugnaw na kung ayaw. Kung ayaw, sige, kung yaw, sige, gray mo doon, pulpul yun ba yun, wey? Wey, mas kumbas, pulpul yun ba? Lubag, tanang. Nato, nag-aabot niya ito, salamat yun sa Ginoong Eksoon, protection yun sa Ginoon. Doon na yun, protection yun. Pag-drive, pag-abot na mo mga Eksoon ito sa Suomono, sa Kaisa de Suyo. Pag-break na ko, pag-ana, si Dalika po nga dinis unangan, nagloob sa akong lugar, mag-ana, si Dibura may naipo sa bana. Kung mga pa siguro kung magka-break ato kayo, naabot naman na gini, kung siguro, arriman ko na ako, dinis ulo, or dinis ba sa aking bata, maulo. Pero salamat sa Ginoo sa protection niyo. Hallelujah. Amen. Gikan mi ato ng Bible study, mga iso. Gikan mi ng Bible study niya ako. Pero, ingon ang doktor dito sa hospital, sir, pwede na mo magagawa, sir. Oh, salamat sa Ginoo. Iko sa bala, ha, dire. Pero pasalamat ni buong ang doktor. Ano, maringusaw, may pagkaitabu, ha, sir. Bagang naman, eh. Dapat bungkam na iyang ipon, dire. Iyang ipangita. Ang bala, isuro na siya, siya, ipangita. Asa ang bala, paingon. Dire mo tayo, nangyumay din, sama niya sa iyang atubangan. Nagtuwa ang doktor, naman ito yung digawas ang bala, dire. Kaigo din. Tingon siya nga, protection na din po si Ginoo, sir. Naraman. Sa gamay na lang kayo buwang nga matandog ang gam. Kanang gawasan na sa itong laway. No? Kanang mag-a-test na ba? Kung sa'y siso, kung sa'y lamig sa itong pagkaon. Gamay na lang buwang para matandog. I-protection na din kayo sa Ginoo, sir. Mag-a-test paghihapon ni siya. Hangtod, naayon na, itahe, dako mo kayong babahang ilaw, dire.
Itahi sa doktor, inspesyahan ko siya, sila nga nga pinakaulas. Pagkahuman, hangto din sa gawas. So, pagkabuntag, nagagawas sa gina. Pwede mo sa murag maawa mo kung mag-walit to. Hadlo ko ba? Kung namulit na, namulit na. Kaya mo kanin mo sa kaya na po. So, namulit me. Iputos na yun na, mura ng mami. Okay, pag sige, pinutos. Pagtangta ng putos, di naman yun ang mga nga po ng baba. Kuyawa na po ko, sa ako nakapagpakao na ni. Kuyawan ko ba? Pero kapasalamat, mas ginawa itong nagsuot. Isang pwede mo kapasalamat, anak. Protection sa ginoo. Nag-iin yun, kaya mo na mo. Bisa pa naiagi mo yung mga pagsulay. Luya. Bala, naiko din eh. Kaya yan din kayo, bala na agin ba na kita kay pasuway. Pakusin na yung nana din eh. Di ba? Hindi na rin, protection din sa ginoo. So we gain spiritual understanding through Bible study. Nagi ko na na protection nta. What is meant by walking worthy of the Lord? Sa may book masapot ana nga maglakaw ta diha sa unsay katakos sa atong paglakaw diha sa atong buhi ng Dios nga igsoon. Is to walk in the spirit nga igsoon. Ang book masapot ana nga maglakaw ta diha sa espirituhanong tinabuhi nga igsoon. In the book of Galatians chapter 5 verse 16. Kini akong isulti kaninyo, paharia ang espiritu sa inyong kinabuhi o ayaw kong mani ang mga tinguha sa lawas ng kaibog. So, muna'y nindot nga maglakaw ta, worthy nga may mutang angayan o takos sa atong paglakaw niya sa atong buhi ng Diyos. Kini mo'y atong paharion sa atong taksa-taksa ng mga kinabuhi. So, I say, walk by the Spirit and you will not gratify the desires of the flesh. Lakaw ta. In the book of Ephesians chapter 5, verse 2, Episo, kapitulo 5, versikulo 2, magkinabuhi ka mo diha sa gugma sama nga gihigugma kita ni Kristo o gitugyan ang iyang kinabuhi. Alam ka na to sama sa mahumot nga halat sinunog nga makapahimuot sa atong buhi ng Diyos. Muna, to walk in love nga to sa atong buhi ng Diyos. Maglakaw ta nga. To na'y gugma. Kung doon na kay gugma na ginoong sa Kristo mga Isun, doon na kay gugma sa mga katawan, magka-share yung kanila o magpa-ambit yung kanila sa pulong sa atong buhi ng Diyos. Tumagay, doon na ka may gugma. Magtanaw ka sa ilang kinabuhi. Kano ko yan itawan na kumuha kay gugma, dito ka magpa-ambit. Sa mga ko ni Brother Rowan ganina, nag-testimony na rin. Siya kaluoy po daling bayan na, ay magbus bayan niya, nag-resort ang pananak. Nag-ampo siya tungod kay doon na niya ang gugma ni Ginoong sa Kristo. Nabato na niya ang gugma ni Ginoong sa Kristo. Amen. Nakaampo siya sa babae na usap ko na nag-isod ang panganak. Pero katong bayan na, nagtuo ko ang kapriparado to. Pero ang iyang anak na unprepared, give sa Ginoo, itubag sa Ginoo. Amen. So, hindi na to kana undangon ang atong pag-serve, ang atong pagpangalagan nito sa atong buhay ng Diyos. Amen. Kung imo siyang tinunod, ikson, tinunod po kaniya. Amen. Panalanginan po kaniya, tultulan ka sa tanang mga mata, ang imong panimalay sa mga panalangin, di ba? Kahit matod pa niya, huwag may kwarta, pero nagpusin-pusin ang mga panalangin. Ano man, gitultulan to sa Ginoo, padoon ka ni ani nga itong malaya ha, maunay, address nila, iabot na nga to ang mga panalangin. Amen. Kasi ganahan niya na. Ito pa ngayon sa Ginoo, natultulan ko ta sa Ginoo ang mga panalangin sa itong mga address sa itong tagsa-tagsa ka panimalay. Amen. Amen. Dapat itong buhaton mga eksyon, maglakaw lang yun ang mga pahimuot sa itong buhay ng Diyos. Amen. Wa man ta mga lagad nga aron daykon og mga tawo. Kun dunay mga paglayag sa mga tawo, ikaduha na pero ato og nahuna para sa atong buhi nga Dios. Amen. Sekundary na ta. Kung God's glory na na, may mayaan na sa Ginoo. Dili na ato, iya na. Kay mga igsoon, sa dihang kita God, mga lagad na sa atong buhi nga Dios, maglakaw ta nga angayan og takos na sa atong buhi nga Dios nga igsoon, makita na sa uban.
Manotipay na sa uban, manotis na sa uban. Tinuod yun, doon ay tinuod tawag. Bisa mo saan ang magbalagot, di yun. Di yun mo tukol, di yun mo baos. Bantay yun mo, mga buhat sa kaaway bayan. Tirahan mo, dira sa FB, dira sa messenger, or dira sa inyong mga duwa-duwa, basketball ba nun, or sa inyong, sana, usang mga klase ng mga duwa, no, niya, doon ay, kaaway ba? Tawag na po yun niya. Gamitin mo sa kaaway nga usukod sa imong espirituhan ng kinabuhi. Usahay, anas sa FP, istoryahan kang imao, di mo bawas mo kang imao, pagbantay yun. Basi, isukod lang imong pagtuko niya. Niya, inigbawas niyo, inaon niyo, gano'n na, tanawag, gusto mo, tanawag, tanawag. Tapos, nawa akong Kristuhan. Bantay ko, tagay nga naman, basi isukod na ta. Huh? Ato niyo pumalanduman, every time nga mumove ta, mubuhat ta, umabutang ang mga inglana. Ato niyo pa ngayon ang kaalam sa Ginoo nga, Lord. Tapangin ta, kung Ginoo nga, mahimu kong angayan, mahimu kong worthy sa kong pagsunod ni Hanin. Kami bitaw sa una, doon ay mga Kristuhan mo, anak, doon basketball. Karoon, kay, pag doon basketball, doon naman yung sikil nga sektor. Happy na eh. Bro, testingan na kas Ginoo, bro, igamit na lang ang tawanan. Igawas na ng sikuan na, mag-testingan na kang kung saan yung mga matinudan sa Ginoo. Ay, sorry, Pastor. So, ay, ano ko kasi? Ipag-igamit-gamitan na kayo na nas Ginoo ka. Para makita ang iyong tinudan na ikaw. Basit ikaw, bro. So, maglalaw ta. Nga worthy, magkapahimuhan ka na sa tumbuhin ng Diyos. When we walk worthy of the Lord ngayon so on, others notice. Manotice na sobat. Lahi, yun yung trabaho. Usap din na, usap din yung trabaho. Wow, yung driver na yun. Ang driver na ba? Ang gigip na lang yun. Naglagaw man nga magkapahimuhan sa tumbuhin ng Diyos. Siya yung trabaho, janitor. Pero tanaw ang pamilya. Di ba? Huwag magkalisan-isan siya. Dapat yung tanaw. Yung anak. Basta maglagaw ka nga magkapahimuot yung anak na itong buhay ng Diyos ng iso. Ikso, sa diyang maglagaw ka, no, nga, takos o kangayan nga na sa itong buhay ng Diyos, mubalo na ang fruit. Bunga. Amen. Isa'y gusto bunga din eh. Spiritual fruit ng iso. Makapangimbay na ka, makapangagni na ka, ubat tao ng iso'n, bunga na nimo tungod kay naglakaw ka nga nahimong angayan ug takos nga nakasunod sa kabubuton sa atong buhi ng Dios. Every time nga ikaw mang-invite ka, kuyuta man ang batas. Kanang tawhana nga imong gidala sa church nga igsoon bunga na nimo sa espirituhan mong kinabuhi. Amen. Crown of life na nimo daga at corona sa Ginoo ni ana. Dapat imo nang atimanon. Sama sa usa ka tanong nga imong gitanong. No, nag-ampo yun ka, magandang tanong mo, mubunga yun na siya. Sa lihang mubunga, kung di na niyo paon ang bunga niya na, kung di na mataga, malata na na diya si mabaw, maitong, mugahi. Yan naman, huwag man, at iman na, huwag man kuwa, huwag man pupuha. So, yung anarapod sa espirituhan, kinabuhi atong at imanon ang mga tao, ang atong mga mahal sa kinabuhi, sa lihang kita, magmainampuot na nga to kanila mga iso. So, mabungahon ta, sa atong mga pagabuhaton mga iso. So, kumusta naman ka ang atong adlaw-adlaw ng mga kinabuhi mga iso? Amen. Praise God. Salamat sa Ginoo nga okay kayo ang atong mga adlaw-adlaw ng kinabuhi mga iso. Ano na ba'y oras ta? No? Sa pag-ampo ka sa atong buhi ng Diyos? Ano na ba'y oras sa pagbasa sa pulong sa atong buhi ng Diyos? Amen. Praise God. Nagabuhat pa ka sa imong adlaw-adlaw no ma task o buluhaton nga nasa atong buhi ng Diyos. Pinagi na ng mga igsoon no kita i-bless ta ni anak mga igsoon sa Ginoo. Proteksyon na ta ni tanan na itong mga panginahan o dapat mapunay atong goal mo na itong goal ng igsoon na kita makailan yung tagmayo sa atong buhi ng Diyos. Mailhan nyo na ito siya sa tibuok na ito ng kinabuhi mga iso.
Amen ba? Dili lang kay kanang ordinaryo nga pagkaila lang yun niya. Diba? Diba? Knowing God should be our first goal. Yun. O yun ay pinaka first goal na to sa atong tagsa-tagsa ka mga ginabuhi, mga iksuon na mailan kayo na to siya sa pinunanay sa atong kinabuhi. Dili na itong nakaila lang. Ito yung nakaila yung kanya o maayo. Ito mo respeto yung ka, muhatag yung ka, mugahit yung ka o oras para kanya. Katulo, by praying that they would know God will pag-ampo nga mailan unta nila pag-ayo ang Ginoo ng Diyos. So, sa verse 10, B, increasing in the knowledge of God. O madugangan pagayod ang inyong kahibalo mahitungod sa Diyos. By praying that they would know God will ng Diyos. Dapat ang atong will ngayon sa atong buhay ng Diyos mag-increase na no, mag-prosper na. Amen. Sige, tagbasa o mga Book of Proverbs. Hold na, balik-balik ka na ang Book of Proverbs. Di ba, mahait ang inyong salabutan. Dili lang ang Book of Proverbs mo ibasaha. Basaha po ang Book of Ecclesiastes. Kaya kung saan may nagsuwat na ang maalamong hari, the wise king of Israel. Siya may nagsuwat na. So kung imo na basahon ang Book of Proverbs, no, ang Book of Ecclesiastes, pag sige lang yung pagbasa na, ang Exxon, na pagpagto yung versikulo. Okay, kami din rin, nagsige man may kuha versikulo, kada chapter, dapat na yun may versikulo pa on. So, salamat sa Ginoo. Masayang tabang mga Exxon. So, increasing in the knowledge of God. No, magalugang, no, ang atong kahibalo, may tungkol sa atong buhi ng Diyos. So, magkanaong umayo ang atong kahibalo, ang atong pag-ila, unya, diha kaniya mga iso. So nitag na sa kabutagon mga iso. Yun sa nimo pag-ampo ang uban. Ang imong pag-ampo bahin ba sa mga butang o sa mga temporaryo mga butang niya ni Jesus. Maruta mga iso. Muna po, hintap na sa kabutago mo. Yung sani mo, pag-ampo ang uban. Abang mga butang, yung sani mo pag-ampo ang mga temporaryong mga butang o mga butang ni aling kalibutan. Yung sani mo pag-ampo. Samtang ikaw, anaadihan, nagabarog. Atong pamalandungan at pamaayo sa Ginoo ay sa so, nintak na sa kabuntagon mga eksoon, mga higala ni Ginoong Jesucristo. Atong iampo ang atong mga mahal sa kinabuhi. Ang atong mga loved ones, dili lang ang atong mga mahal sa kinabuhi, kundi ang atong iglesia. Isip usa ka pamilya ni aning iglesia sa crisis kami. Mag-inampuay ta, mga ikso. Nag-auhag ako, nag-encourage ka ninyo na mag-ampu ta sa tanang panahon gayon, mga ikso at mga higala. Dili na to, ang dangon ang batasan sa panagpil. Atong pangayon sa atong buhay ng Diyos, matod pa sa pag-opulong. Isa doon niya, chapter 4, verse 16. Amen, Timothy. Kaya magbuhat ta kung mga butang na makapahimuot sa Ginoo o maghimo ta mga butang bisan gani ang makadungog o ang mamati sa imong tingog maluwas. Dili lang ang mamati diha nimo sa imong tingog o sa imong gisulti lakip ang imong panimalay maluwas. Amen. So ato na pangayon sa atong buhi nga Dios mga igsoon na lakip ng mga tawhana, lakip ang atong pagpanulti, makainganyo ug makaluwas sa uban. Amen. Muna atong pangayoon, muna atong tingwaon ug maayo sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi mga igsoon. Nga nakikistorya ko na ning tawhana karon, mainganyo baka ni siya, naluwas baka ni siya, maluwas baka ni siya pinaagi sa puro sa atong buhi. Pinaagi sa mga pagsaysay nimo,
sa mga pulong nga iyas atong buhi nga Dios nga anaan na sinsin sa imong hinapunan. Ayaw itugot igsoon nga ang imong pagsulti nga to kaniya magkapahilayo nimo, magkapahilayo niya sa iyang pagpangalagad sa Ginoo. Gamita ang imong kaugalingon, gamita ang imong kinabuhi para sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Igsoon, kung ikaw nagabarog ka diha karon bukos pangayoa sa Ginoo, na Lord, kinaako nga pag-ampo karon Ginoo, every time na doon ako ka istorya nga tao, Lord, nag-aampo ako kaniya para sa iyang kaluwasan, Ginoo, Lord God. Maluwas ang siya, lakip ang iyang panimalay. Lord, ako nag-declare ni Ani, ako nang gideklara, pinagis gamahan ang pangalan sa imong buktong anak na among Ginoo sa Kristo. Ampo ta para nilang makahibalo sila sa kamubot-on sa atong Ginoo mga isong. Mag-ampo ta nga magkinabuhi unta sila sigon sa plano sa Dios ug nga magmabungahon ang matag higayon sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi mga isong. Mag-ampo nga makaila unta sila ug maayo ngadto sa atong buhi ng Dios mga isong. Mailhan unta nila ang knowledge kay balo sa atong buhi ng Diyos. Unta kitang tanan, mutubo sa saktong paagi, diha sa atong pag-alaga, sa atong buhi ng Diyos. Diha sa kahibalo, huwag nagkapahimuot, kaniya lang. Hallelujah. Praise God. Salamat, Amahan. Na sa kabuntagon kung anak ko Diyos nasayod ka silang magkasing nasayod ka karong Ginoo Lord God na sila nagkaampo Ginoo para silang mga loved ones nagkaampo sila Ginoo Lord God na makahibalong taas sila Ginoo Lord God diha kanimo o Diyos Lord God Jesus maglakaw taas sila Ginoo Lord God na worthy diha kanimo o Diyos Lord God salamat salamat o Diyos bisang paniniing tanan ikaw Ginoo Lord God magkapanalangin sa matagusag na mo. Salamat palang Espiritu Santo sa imong pagpanguna ni ining buluhat ni mo Diyos ang God. Ako kang pasalamatan, sinungga na aning tanan, kanimo tanan dungog, himaya o mga pagkasalamat in Jesus Christ's name. Amen.